1, 2, 3. Tanaw din, ma'am. Okay, 1, 2, 3. Ngisik. Ngisik pa, ngisik pa. Bukit ang ngipon pa. 1, 2, 3. Ngisik. Tanaw din. Tanaw, 1, 2, 3. Hello mga kapitik nata, karon diri sa Barangay Mapula, Pakibadong District, kauban si Mayor Baste. Diri ta mamitik ug manghatag og picture. Ano ko ihatag, ma'am? Tanawa. Isa man na. Tanawa bibi. Isa mo, isa. Ayaw sa hana lang. Ikaw. Bertara. Isa man na. Ako na natag sa inyo ha. Isa mo. Isa.